gitakdang mo kanaog na karong adlawa, pagbalik din sa Sugbo sa Kabisayan ang amihan. Maunay forecast ni retired Pag-asa Business Director Oscar Tabana. Usa sa makausapa, makapatiyag na taong katugnaw. Sugod karong adlawa, ikaduhang adlaw sa bagong tuig sa 2023. Kumanikagiw ng amihan, liwa sa Pasko sa niaging tuig. Pero doon ay hulga sa pagwan. Dinis sa ato sa Sugbo, labi na sa Eastern Visayas, sa Leyte ug Samar areas, ingon man sa Davao region, tungod sa trough sa low pressure area. Atong sugiron ang kinatibukan nga forecast sa Pag-asa karong buntaga. Madayon uma ang dako nga aumento sa presyo sa lana. Atong sinugatan sa bagong tuig, tul-an 2 pesos kada litro ang aumento sa krudo sa gasolina o posible ganing 3 pesos kada litro ang aumento sa kerosene na atong pag-ibawaan gikan sa mga oil companies ang specific amounts na pinakauras gikan karon. Samtang nagpabilik ubos ang mga kaso sa COVID-19 din sa ato sa Sugbo o sa Central Visayas, maunay maayong balita. Ang laing maayong balita na ibalik na ang normal nga operasyon sa Ninoy Aquino International Airport na IA o ipasabot sa Departamento sa Transportasyon unsa may nahitabo nganong nilungtan mag 11 ka oras ang disruption sa operasyon sa NAIA, naka-cancelar sa gatusan ka mga flights, nakatanggong sa kalibuan ka mga pasahero. Ug kanigo ta apil diri sa Sugbo, pipila sa mga flights sa Mactan Cebu International Airport wa makalupad, wa makatumpa tungod sa technical glitches sa NAIA tibuok adlaw kagahapon adlaw. Karong buntag sa batong susihon ang plano sa Vatican na si Pope Francis mao'y muduma sa funeral ceremony para ni Pope Emeritus Benedict XVI. Kung doon natin update sa schedule sa mga duwa sa National Basketball Association. Pagtuki sa labing mahinungdano mga balita o kontrobersiya sa Sugbo, sa nasod o sa kalibutan. Pagsuway, pagtugkad sa ilang mga implikasyon sa atong tax sa kakinabuhi o panginabuhi. Parungkanan kada alas 6 sa buntag, mauna niya ang among parungkanan. Live gikan diri sa isla sa Sumilon sa habagatang Sugbo, peting kusuga sa huro sa hangin, peting dagkuha sa bahon, nabala kaming Iris kani may makauli kay karon lang ta ang schedule sa pagpauli sa mainland sa Sugbo. Manghinauta nga arang-arang ang kahimtang sa panahon diri sa habagatang Sugbo karong buntag. Sigon sa Pag-asa, ang siyudad o ang probinsya sa Sugbo ug ang tibuok Central Visayas sama sa Eastern Visayas, doon ay mapanganurun nga to sa mapanganurun kaayong nga kalangitan, doon sa ipatak-patak ang pag-uwan, panugdog o pagpangilat tungod sa trough sa low pressure area. Ang ubang bahin sa Kabisayan, apil na ang Palawan, ang Kalayaan Islands o ang Occidental Mindoro, doon sa mapanganurun nga to sa mapanganurun kaayong nga kalangitan, doon sa ipatak-patak ang pag-uwan, tungod gihapon sa trough sa low pressure area o sa localized thunderstorms. Doon ay moderate nga to sa strong winds. Hinay nga to sa kusog nga hangin gikan sa northeast ang mapatigbabaw sa tibuok Visayas, Palawan, apil na ang Kalayaan Islands o Occidental Mindoro. Moresulta ni nga to sa pagka nga to sa baluron, nga to sa pagkabaluron kaayo kadagatan. Mauni atong nabatigan diri sa isla sa Sumilon. Kusog kayong huro sa hangin sukat pagkagabi, mukalma lang ug jutay mo. Balik na sa pukusog, mag-aliwaros ang mga baon. Labi na sa hapon, sa gabi, mukalma ug jutay inig ka buntag. Kung nilikli ko, wa pa magsugod atong programa, karumbutag dagko gihapon ang baon. Na ato nakita ang mas dako kaysa nangaging mga adlaw. So, mura og mauna ni ang gitawag ni retired Pag-asa Business Director Oscar Tabada nga balik sa amihan dili sa ni ay espesyal nga pasidaan ang Pag-asa mahitungod ining trough sa low pressure area. Hazards affecting land areas in the next 24 hours, the trough of LPA outside the Philippine area of responsibility will bring moderate to heavy rains over Caraga, southern Leyte,
and Leyte. Mao ning mga lugar nga sum ang bundak sa uwan. Meanwhile, light to moderate with at times heavy rains will be experienced over the rest of Eastern Visayas and Davao region. Ang labing mamiligro sa kusog nga uwan ang Caraga, ang Leyte o Southern Leyte. Ubang bahin sa Eastern Visayas sama sa Samar o ang Davao region doon na sa hulga sa pag-uwan. Under these conditions, flooding and rain-induced landslides are likely. Muli pa sinaan sa pag-asa ang pagbaha o ang pagdahili sa yuta. Kung tuod man, alas 5 karong kadlaon, gilawatan ang rainfall advisory sa Negros Oriental. Uwanon ang Negros Oriental sukad alas 5 kaganin ng kadlaon. Sugod sa alas 5 ganin ng kadlaon, gilawatan ang yellow warning level sa tupakusog na uwan ang mapaabot sa southern portion sa eastern Samar o sa tibuok Biliran. Alas 3:44 ganin ng kadlaon, gilawatan ang orange warning level, mas kusog pag yun, na bundak sa uwan na hiaguman sa southern portion sa eastern Samar. Naglakip sa Giwan, Mercedes, Salcedo, Pinapundan, General MacArthur, Hernani, Llorente, Porlos, Balanghiga, ug Lawaan. Flooding is threatening in low-lying areas, landslides in mountainous areas. So doon ay hulga sa pagbaha o pagdahili sa yuta. Isa sab sa pag-asa ang yellow warning level sa northern portion sa Leyte. Naglakip sa Babatngon, San Miguel, Rugo, Nga, Tacloban City, Negara, Kapuokan, Merida, Isabel, Lumpon, ang akong lungsod nga natawhan, Ormoc City, Nangga, Bango, ang akong lungsod nga gidak-an, Bilyaba, Matag-ob, Leyte, San Isidro, ug Lubian. Samtang yellow warning level sab sa tibuok Biliran ug sa tibuok Eastern Samar. Ato pag ganin ang kadlawon samtang nangatugta perting bundak sa uwan dito sa Eastern Visayas. Alas 3:39 ganin ang kadlawon ng uwan sab sa tibuok Biliran ngon man sa Negros Oriental labi na sa Tanhay City, Baiz City, Manhuyod, Mabinay, Bindoy, Yungon, porsyon sa Bayawan City. Alas 2:44 ganin ang kadlawon ng uwan diri sa Subo. Amo sa uslob diri sa habagatang Subo among nahimutangan karon. Uwan ganin ang alas 2:44 sa kadlawon. Buloon ang sunod nga lungsod diri sa habagatang Subo, Inatilan, Malabuyok, Alcoy, Alegria, Dalagete, Bagian, Namungahan, Toledo City, Naga City, Minglanilla, San Fernando, Lamban, Asturias, Carmen, Agmon. Nag-uwan sab sa Eastern Samar, sa Taft, Sulat, San Julian, o sa Borongan City. Nag-uwan sab sa Samar, probinsya sa Samar, sa Basay, Marabot, Santa Rita, Villarreal, Palalora, Ram, Tumaraga, Balogan City, Mutyong, Ranas, Gabong, San Jorge, Matuginaw, San Jose de Buan. Alas dos, ganin ang kadlaon, nag-uwan sab ang tibuok Subo. Oy, advisory sa pag-asa, ang tibuok Bohol ug ang tibuok Samar. Nag-uwan sab ang ubang bahin sa Eastern Samar, sa Biliran ug sa Negros Oriental. Balihog i-update diha sa atong comment box ang inyong kahimtang sa panahon. Kumusta man ang inyong kahimtang sa panahon sa tagsatag sa ka mga lugar? Arang-arang ba ang kahimtang sa panahon o lisod ba ang inyong kahimtang sa panahon? Akong basahon palihog ang forecast ni Director Tabada. Hindi ni actually forecast. Iyan yung ipadaan na ito atong December 31. Karong panako na li-li-i tungkol sa kadagan sa mga mensahe nga ako na dawat pa si Lua, Director Tabada. Kumauni ang iyang sulti. At ito pang ni December 31. Ito pa, tulo na kaadlaw ang nilabay. Muanam og paubos ang northeast monsoon o amihan na nakaapiktar karon sa extreme northern o eastern Luzon, apil na sa Batanes o sa Kalayaan Group of Islands based sa Eastern Visayas noong January 2. Ang tugnaw karon ang atong silingan ng mga probinsya sa Eastern Visayas, ang Leyte, Southern Leyte, Biliran,
Samar provinces. Paabot pa sinati sa nato diri sa Central o Western Visayas ang bugnaw nga panahon, mga pag-uwan, inubanan ang kusog na hangin amihan, kung man baluron nga kadagatan sa musunod mga adlaw. So, sugod ugma, January 3 hangto January 8, nakini sa amihan o sa shear line, till end of the frontal system, kada panag-abot sa bugnaw nga hangin amihan o sa init nga hangin gikan sa Pasifiko. Karong adlawa, ana sa Eastern Visayas ang amihan, silingan at ibabaw na itong jutay. Uma, January 3, tugnaw na kita. Mabalik na itong katugnaw sa Pasko, mas grabe pa na katugnaw atong mahiguman from January 3 to January 8. Ika na ni Director Oscar Tabada, atong retiradong director sa PAGASA. Salamat ni mo, Director Tabada, ining imong guidance, pero pasay luha, wadayo ni nako nabasa tungod in town sa atong linga o sa daghan sa mga mensahe na ako nadawat. Pasay luha dahil daghan kayo mga greeting sa Pasko o sa bagong tuig na wadyon na ako matubag. Kaya digin ako maato sa pagtubag sa akong Facebook Messenger. Pero daghan kayo salamat sa inyong ayong paghuna-huna sa inyong dayon nga dasig ini atong programa. Og ni ay dili maayong balita sa atong pagsugat sa bag-ong tuig, madayon ang pagsaka sa presyo sa mga produkto sa lana ubang adlawa. Ipahibaw na sa mga oil companies, pipila ka oras gikan karon ang specific amount sa aumento ang among ikapahibaw ninyo ning higayuna. Mauuna ang mga bana-bana sa atong mga eksperto sa industriya sa lana, apil na mga opisyal sa Department of Energy. Ang krudo gitakdang umintuhan og 2 cents ngadto sa 2.40 kada litro sugod ugma. Ang gasolina, presyo sa gasolina gitakdang umintuhan 2.50 ngadto sa 2.80 kada litro sugod ugma. Ang kerosene mo kinadak-an og aumento, iyang presyo gitakdang umintuhan og 2.80 ngadto sa 3 pesos kada litro. Dako ning maong aumento o mao ni atong sinugatan sa bag-ong tuig sa 2023. Pahibaw sa mga oil companies ang specific amounts pipila ka oras gikan karon ang effectivity. Caltex mao gihapoy maguna og patuman sa lasla sa presyo sa lana sugod alas 12:01 uma sa kadlawon. Ang mga gasoline station sa Petron, Shell, sa Phoenix o mga oil companies sa garan mo patuman sa aumento sa presyo sa lana uma sa alasay sa buntag. Bisan dili takos, mga hasmi og tambag sa ato mga motorista, tubil mo palihog daan karon. Ayaw niyo paabutan nga ugma pa mo magpatubil, pero dili ka mo may unang maka-avail. Binisaya pa, kamo'y unang matamparusan ining dako-dako nga aumento sa